What's up, mayang adlaw mga kahigala. For today's video, nagaulan diri karon taknaad sa among lugar. So, manuroy sa ta diri sa farm sa among papa. So daghan kay isig tanom karon mga kahigala. So suroyo na to diri bisag nagaulan. Laag yapon. Mao day ni amo ang lugar diri sa Mahayag, Bunawan, Davao City. So, mao din ni si Papa mga kagalaon. Suroy-suroy ko diri. So, nakikitanom si Papa diri mga kagala. Talong. Naapay mga similya nga talong. Mani pang tanom ni karon kay nindot itanom og mga similya karon kay nag-ulan niya, humok ang yuta. Paani Napoy saging. So manuroy ta sa unahan kay naay mga tanom diri nga mga talong bananay bunga. Napoy diri ay pipino. Tambok kay mga pipino diri mga kaygalaw. Hapit na po ni mamulak, hapit na po na mamulak. Tiba-tiba lagi ni mga sunod bulan ani, daghan kay ni gulay. Og munggos. Napoy munggos diri Yan na munggos na. Straight na didda sa unahan. Daghan lagsagbot kay kana kita man ang naga-straight kana paingon diri Tanaw na tong mga katong talong mga kaygala. So diri daghan jud kay nigtanom mga pila ka bulan mamunga na jud ni. So napod tay daghan jud kayong talong diri similya sa talong pila ni ka tray. 1 2 3 4 5 6. So sunod mga bulan mag-video ko kay pwede mo mamalit diri kung mga silingan doldora mong lugar namo. So mao na itanumay na then abono. Mga tai-tai sa mga iti sa mga hayop, iti sa baboy ay mga iti din ng baboy. So mao na siya mga kaygala fertilizer. So napoy batong mga pila ka isa ka linyahan. Sige na nilang ni kagamay. Pero pag mamunga ni full pack yun ni kani wala ni tungod sa kadaghan sa bunga. Ana mga kaygala. So siya mga kaygala. Kani siya nga tanom kani nga nganong nagilo ang dahon sa talong na dun siya sakit. Basig hipa ang sakit aning talungan ni. Siya rapod ang naisakit mga kaygala. Sa masakit to pwede nang tanom na. Sakit yan ng tao. Wala lagi na hinluan kay busy kay si Papa. Daghan kay mga meeting sa barangay. Kay kagawad mong gud siya god niya. Wa na kay matiman ba usay sa mga tanom sa diri Pero mugahin gyud sa panahon kay sa agriculture man siya na-assign. So darang talong diri mga kagalaw, first fruit ni sa talong diri. Dagko kayo. Unsay pangalan ni pa? Calixto daw ang pangalan ning talungan ni. Murag isa ka dangaw o gamay-gamay. Napadiri sangko na sa yuta ang talong. Piti kayo. So napadiri managko pa yun ni, managhan pa ni. Dili ra ni nani, Lami kay ni sugbahon og kuan ba? Butang ang itlog. Tiba-tiba jud ani piti yung bahaw ani. So napoy mani diri Nagko po ni mani ani. Nagko kay talong is kadangaw Wan dangaw. So mapato ang naibunga nga mga talong. Imara isa ka linyahan. Duha ka linyahan pero putol-putol. Napadri tambok kayo. Daghan kay talong diri mga kaygala. Lami di kani imukbang ba pag managhan ni. Napoy alagbati diri Napoy kuan diri Gabi. Karlang gabi lagi kay buntag man. So daghan jud kayo og mga sunod sa bulan ani. Wala na. Daghan jud kay nagbunga ani mga kaygala. Unlimited jud talong ani. Magkinatulad yan itong mga lawas ani tungkol sa kadaghan. So napoy ko andari
so ni pipino mangyapon guro ni nga sidling. So mao ni amo ang area of responsibility sa mong lugar mga kaigala. So napod ang amuang kuandria kulungan sa baboy nahugmakan og saging pero tad-taod na ni siya naguba. Damage property kayo ang mga sin. Kato na yung kusog kayong hangin tad-taod na. Mapod niya mo ang area baboy naulanan. Napoy baboy yan diri may mga baktin, may mga manok. Tulungan sa baboy, mga manok. Lami lagi kay mag-ihaw lagi karon kay lami maghinangalang-hinalang mga ulan. So dili pud ta pwede makuan kay sa pantang papa no. Padaghanon sa nato ni atong mga alagang manok. Sakat sa sulod kay unsa ba na? Kaon sa itong mga alagang manok diri mga kaigala. Lami king hinalang Tapos din manok diri sa mga payag. Tadtaw dapat ko wa ka bisita diri kay trabaho magudta anya. Karon na kahigayon ba. Last duty na nako gahapon so nakahigayon yung tagsuroy sa to ang farm diri sa mong lugar.